baligya! Palitin ako ninyo! Mga suki, palitin ako ninyo! May na lang, mahalinan ko, isa gamay lang. Sige na suki, palitin ako ninyo, maluoy mo sa ako. Hoy mga suki, doon na mo dire, kay barato na akong baligya. Dili pa rin sa uban, nga mahal kayo. Mingaw, man kayong tao dire bay, liguanan manunta. Oh, bisag-isa, wag ginaligo ba? Basig na hadlock sila sa linog siguro. Kay kusog ba yung linog diri sa Mindanao? 7.6. Makaapekto yun ang linog sa kong small business ba? Malugi, jukwane, wadyo ko yalin. Kung saan man ako nagpahalin, oy, nga daghan ba kay kong baligya? Kung na po ni mahalin, kasapa na po kong mama. Asa na to kung mga suki, ay mga suki, mga suki, asa na mo? Hala, nindutan niliguan diri oy. Wow, nindutan ni oy. Uy! Bugnaw! Oh, ninduta ay bugnaw pa yung kay Balamig iligo! Uy! Sa man ang tindahan, oh! Hala! Si Berto! Naninda na siya diya, oh! Gaganap baligya, oy! Mangutang ka ako, no? Ay, tama! Mangutang lang ko kay wako'y kwarta karon. Mga suki! Baligya, mga suki! Ali na mo! Balit na mo sa kong small business! Ay, tuwara! Naipadulong customer, bay! Taysa! Murag pamilyar lagi! Hala! Nana po ni si Arkeo! Bugoy ba kay na? Hoy! Bek! Namaligya na ka? Ay malamang! Naan po kayong nagdula-dula! Nang-display Japong ka nga kusog kay linog tanawa wain nga ngaligo! Huwag ko labot o gamay rag nga ngaligo! Ang importante, mahalinan ko! Pero hindi ko kasabad sa kong mama! Ah, gisugo na din kasi yung mama! Kanya unsaon man nagdi ka mahalinan kay walay customer! Ikaw! Basig mo palit ka para na ako customer! Para mahalinan sa ko ba? Rato naman akong mga baligyaon ay mga soft drinks, tapos juice, ice cream! Wow! Lamiaan na oy! Tagpila po dahil mong ko! Asa man anak? Kaninda ko! Kaning gamay! Kana lang gamay kay igor na ako mahurot! Kaninda ko para di ka mapingis! Ang mahal raman siguro kayo na! Barato lagi na! Basta ako naninda! Di pa rin sa ubat tindahan! Hasta ka mahal! Bisa gamay kayo! Di ay ba? Kana din ice cream? Sa ice cream? Huwag ko'y baligya ice cream kay brand out man! Huwag kurente! Kana ba o? Kana o nagbitay? Ay kine! Biskuit doon eh! Tagpila po na! Ikaw ba? Sige kag bangutan na! Mupalit ka o dili? Kung saan po na ako pagpalit kung dili ko kabalo sa presyo? Ay naungsa! Mupalit na lang gani! Sige pagpangutan na! Oy! Customers right ha! Dili ka mga saba! Nangasaba din ko! Nangutan na rin kung mupalit ba ka o dili? Sige! Last na lang! Tagpila ng tubig ni mo! Kana! Tag-20 man na! Ihatag lang ako nag-18 sa imo! Kay amigo man ta! Unya! Tinglinog po dun! May na lang para makatabang po ko sa imo ha! Aw! Maayo! Kana na lang ako ang tubig tapos isa kat biskwit! Kana! O kana! Ay salamat! Mahalina na dyan ko! To kaning ko ang biskwit tag 10! Kani ang tubig tag 18! So 38 tanan imong bayro nun! Sige sige! Ilista lang sa diha ha! Ay naunsa! Utangon na ini mo! Wait! Utangan lang ko ha! Ilista na lang good na wait! Karong panahon na awan eh utang! Gawas lang og libre! Durog na kay kwarta dira! Bayre na dire! Tapos hawa na dire! Kasamok-samok lang ka sa business dire ba? Bert! Utangan lang ko Bert! Bayran lagi na ako! Hapit na bitang sildo ni mama! Ah! Nabunay mo pasalig! Nga halos di man kay kakabayad sa utang dire! Kay utangon ra nimo! Dagan pa kay kaglista dire oh! Dalua po ni mo Bert! Uy! Dili magapautang! Dili man na makadato! Kanang dili na magpautang! Maunay pinakadali madato! Ug kanang magpautang! Maunay kapugukan! Kanang dugay mo bayad! Nakalimtan-kalimtan na lang! Paulaw lang tamaningil! Kay masuko-suko bang tinglon! Uy Bert! Wala kay salig sa kuha! Dili ba ako ingana ha? Dili lang gyapon! Taas na magay kaglista dire! Wa kay bayad-bayad! Taninglon! Dayon nagtago-tago! Sige na good Bert! Pautangan lang ko! Para na ako isnak dira ba maligo! Para di ko gutumon! Tuga-tuga man kag maligo! Nagdala lang ang tagag pagkaon! Nagalimtan man akong kwarta! Wala man sa plano akong pag-adto diri ah! Sige na good Bert! Pautangan lang good ko! Para makaligo na ko ba! Wala lagi utang lagi! Dito ka kasabot daw! Gaya dito kay kagulong! Ulita dyan ni mo! Di dyan ka pautang ba? La! Linog! Linog! Linog Bert! La! Suga sa linog ko! La! Mama! Ayaw itaon! Kiwa pa ko yalan! Bert! Dak ka Ben! Hold niya! Dakin na yun! Kimatabunan kasi matindahan! La! Mugawasin ko! La! Dagan! Dagan na Bert! Dagan na Bert! Dagan pa! Dagan pa dyan! Da! Di ba pautang? Linog lagi! Ay salamat! Wala linog! Wadyo ko natabunan sa akong tindahan! Salamat Lord! Pero Taysa! Asa kong baligyan sa akong tindahan? Imbasyo kong mama na!
pati ang